Hello, maayad na ugto. Init kayo. Welcome to month of April. Karon April 1, namis bukid. Nagmission mi diri sa bukid. Salamat sa Ginoo. Grabe ka init. Ang oras 11:45. May mga ano saan Balatong. Si Brad James. Mga kaibigan, ang panahon na to karon, makaingon ka nga dili na normal sa kainit sa panahon, sa kadautan sa mga katauhan. Dagan ng mga tao nga wa kadumdum sa Ginoo. Gialaw ni sa Ginoo nga krisis. Arpita. Si babaw? Ha? Amo ba? Tibok? Hala. Kanal na pa dito, kanal po na dito. Dito pod kanal po na sa dito. No, bato nga solid ginapayon dito siya. Mo ba? Bata nga sila nga dagado ko mag-hiking, gigapo mo ka. Kanang kanal nga habog murag pangpang ba. Ana puro bato. Then pag-abot ni mana murag kag latay sa net. Wa po gi-develop na no, imong tourist spot ba? No? So kana nga tibok bukid ba to? Unsa man pamadan ni nga buan? Nadaot no. Sayang pud. Thank you Lord. Jesus. Hapit na mimiabot. Kaning balay mo ani Andre. Walay silingan. Nasa tumoy sa buntod na ro. Para so balikon ako makaigsunan to akong gisulti. Nga daghang mga tao karon nga dapat magtagad jud sa Ginoo. Kay ang dagan sa kapanahunan angay ta nga mamalandong ng Dios. Doon na mobalik. Ingin ang Bible nga redeeming the time for the days are evil. So matanaw ka social media, grabe ang wickedness. Di mailan na igsoon usa na sa indikasyon nga tinuod ang Bible, tinuod ang gisulti sa Ginoo siyang pulong. So karon kay tinuod man iyang pulong, ang Bible nagsulti pod mahitungod sa kaluwasan ng tao, makabaton sa kasiguraduhan, makabaton sa paglaom sa saad sa Ginoo nga kinabuhing walay katapusan. So ang kinahanglan sa tao karon relasyon sa Ginoo, personal nga pakigrelasyon sa Ginoo nga dapat matag-adlaw. Hello, may ngapon. Ayong ugto day. Matag-adlaw ang tao muampo, matawag sa Ginoo. Nya nay mga pagampo, nay pagsimba. Muna ang buhaton. May ugto. Nakatulto na gyud mi sa inyo. Lagi. Mayo nga timing sa Ginoo. Oo. Pating ayaga jud. Hingit kayo. So makaigsunan akong mga pagdasig nga kining magbaton ta sa determinado nga kinabuhi sa pagpangalagad, lahutay nga pagpangalagad bisan unsa man ang dagan sa kapanahunan. Determinado ta nga dili ta mobiya sa Ginoo, magpagamit sa Ginoo, buhaton nato ang kabubuton sa Dios atong kinabuhi. Magsimba ta, magdayeg ta sa Ginoo, magpasaylo ta sa mga tawo nakasala nato, and then magbaton ta og kaluoy sa mga tao. Mga tao iapin nato sa mga pagampo, and then i-establish sa usab nato atong relasyon sa atong isig ka tao.
kay usa na sa kabubuton sa Dios. Ingon nga moalaga ta Dios sa Dios, nagbaton tag maayong relasyon sa Dios, sa samang paagi relasyon sa tung isig ka tao. Kay mo na reflection sa imong maayong relasyon sa Dios kung maayo kag relasyon sa imong isig ka tao. So kana lang sa akong pagdasig mga kaigsunan. So God bless nga kani nga bulan nga April mahimo ning bulan sa mga milagro, bulan sa kaayuhan, sa imbalatian, og bulan sa pabor ug breakthrough. Unsa nga pressure nimo karon, unsa pagpanginanglan, unsa nga klase nga problema, ang Ginoo makahimo sa paghatag solusyon. Tawag lang sa Ginoo, ipiko imong tuhod sa ngalan sa Ginoo, submitar sa Ginoo, kay di ang Ginoo mamuhat og mga kahibulong ang butang sa imong kinabuhi. So God bless you og bye bye.